Moabot na sa 42% ang na-master list gikan sa gitarget nga populasyon sa Talisay City nga mabakunahan. Samtang makigtagbo ang mayor sa pangu sa mga senior citizen kay wa pa sila makaabot sa 30% nga nabakunahan. Ang report ni Femery Dumabo. Nakabakuna na ang dakbayan og dulaan sa 18,000 sa mga talisaynon. Apan ang A2 priority group kun mga senior citizen. Kapin sa 4,000 lang niini ang nabakunahan. Hinungdan nga nakigtagbo si Mayor Samsam Gulyas sa presidente sa Office of the Senior Citizen Affair. Ang buhatan nga adunay kapin sa 15,000 nga mga senior citizen sa ilang talaan. But ang importante na kung tutukan yun karon, mo na natikita ko sa senior citizen president just now, is that I want to meet the senior citizen presidents of all barangays. Natabangan ako sila, din hatagan ako sila special lane dirisod sa mayor's office para ma-facilitate sila every day. Samtang tanan nga vaccination center sa Talisay na makuna og second dose. Samtang nahukman usab nga sugod karong adlaw hangtod ugma, puro second dose sa Pfizer ang ihatag diya sa vaccination center sa RHU1. Tungod sa pagdagsa sa mga nagpabakuna sa vaccination center gahapon. Gahapon usa si Mayor Samsam Gulyas na nakadawat sa second dose sa Sinovac. Ang first among gilikayan is kanang magkasagol manggod ang kanang Pfizer with Sinovac with AstraZeneca. Ang lagtang yun is maglisod mi atog kuan kay naay day nga mag Pfizer nga second dose, nasa second dose sa Sinovac, nasa AstraZeneca. Because of the expected nga daghan kaya atong Pfizer, unya gamay ra man ang atong Sinovac, so we deem it pwede ang among schedule unta karon since sa Thursday medyo luag-luag man may among gipamove ang second dose. Samtang sa panagtagbo gabi sa mga mayor sa Dakbayan ug sa IATF, mato di Gulyas nga nadesisyonan nga kun unsay kasamtang ang health protocol nga napatuman batok COVID-19, ilang padayunon. Bisan pa sa padayong pagtaas sa kaso sa COVID-19. Ilang giingon na lang gyud amo ang gistoryahan dito ang importante sa community response sa LGU, ang ato ang pag-contact trace, but as far as kuan status quo tanan. Wala yung mga like sa mga port namin, Ang status quo tanan sa EO ni Gwen. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.